Napirwisyo karon ang mga residente sa usa ka barangay sa Opol, Misamis Oriental tungod sa langaw. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez live. Cyril. Yes, Tek, gawas sa perwisyo. Nabalakasab ang mga residente sa barangay Malanang sa ilahang panglawas tungod sa kalit nga pagdagsa sa mga langaw silang mga kabalayan. Gitudlong hinungdan ang mga poultry farm duol sa ilahang lugar. Ingani ang itsura sa mga kadalanan, kanal, kabalayan ug mga tindahan sa barangay Malanang sa Opol, Misamis Oriental. Halos nalukop na sa langaw. Dako kaayo og perwisyo ang hatod niini sa pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi sa mga residente. Hilabi pa nga lakip ang ilahang mga pagkaon gilangaw sab. Gani si Lengleng nga na nag-iyaw og usa ka tindahan na balaka dili lamang alang silang panglawas, apil na sab ang iyahang negosyo. Tungod sukad midag sa mga langaw, mihinay sab ang kita niya. Dapat magkuan unta sila magpultri kanang layo, walay tao gyud. Kay aron dili mangmirisyo sa mga tao kay dili gyud ang langaw mura gyud og kanang sabaw di masabot katol nga gilok. Susama sab ang gibati ni Jonar Nakwa tungod nagasulod ang mga langaw sa ilang panimalay, labi pa nga walay screen ang ilang pultahan ug bintana. Sagad mo atake ang langaw kung oras na sa tingkaon. Madagsa gid sila sa balay kay basa man ang man sila kuan manulod gid sila sa balay perti dagana gid. Pag mangaon mo, saan man? Aw para sa kuan dili walay screen manulod gid magkandila. Kandila. O say mo lupad mo sila sa kandila. Among reklamo nakaabot na sa barangay official sa barangay Malanang. Gani nakatakda ng ipasang written complaint ngadto sa sanitary inspector sa Opol aron maaksyonan dayon. Para ma-idusutan na ako sa sanitary ugma. Actually na ana na akong nadawat karon diri sa barangay. Ang ilang letter of complaint. So ikaw mismo Kap, nakasinati pug ka sa kaning Yes. Oh. Grabe, murag mo sa kinig. Dili lang kita kakaon og kuan. Pagkaon kung dili nimo atangan kay mapuno na punog langaw. Gisulayan sa One Mindanao nga makuha ang habig sa usa ka poultry farm nga ginareklamo apan midumili una kini sa paghatag og pahayag. Giadtuan sab ang sanitary inspector ug municipal health office sa Opol ug sumala nila paabuton sa kuno nila ang written complaint sa mga residente sa barangay Malanang. Hinaot sa mga residente nga masolusyonan na sa daling panahon ang maong problema. Apan tungod lagi kinabalaka na sila sa ilahang panglawas, ilabi pang sagad sa mga langaw maghatod kini og sakit og nabalaka na gayud sila sa panglawas sa ilahang mga kabatan-unan. Tek. Okay, dapat diretso na nag-inspeksyon, di na magpaabot og reklamo. Daghang salamat, Cyril Chavez.